sa dito sa iya ni Papa ang Bulo lagi pula. Nasiday. Bulo pula. Ano? Kabalo naman ko. tanawa gani mo. Ay, Bulo naman ang pula. Philippines ka na, my name is... Ayaw na pa din. My name... Alik na ni Bagay. Kare lagi ulit sa kiyo. Kani abang nasi tuwa. Taraman ano? Di. Pula o Pula, bulo, yellow. Natong band paper nga white mo sa incident. star day na no. Isa kabok kulo isa dua tulo din ka tubing mga dana. Ngani ra ko tinyo. Dahil dinulak mo siya. Sinimulan na agad ang pagsumbong sa Kay! Balik na. pinili namin. Ano ba? Uy, sticky ba siya? Ako wala ba ito na? Ano po? Ngayon ba siya? Ay kana hayang mo. Go. Ana ayaw ko niya. Ayaw ito ka. Ano ba ito ko ang daga? Kita ka na umidya. Bijak na din ka. Ano ka ba? Ate, patay na kayo. Dito lang mo kuana kay kana. Dito lang ni dalawang dito. Kay. Mana? Ano ayaw mo sila? Mana? Ah, magtuwang. Ano? Di ba? Ina na lang mo. Anak. Mau. No, anak. May pula na. Ha? Kana ito na. Ato si Mikael sa Kay
Ay, naulan eh. Ang pikas na ng sapatos diyan. Ang pikas ng bago na rin dito. Nah, semanang hipos dia. Oh, hipos. No, pikas ng Semanang hipos dia. Wala ko magdala dito. Ang pikas mo na lang asa manang. Lara dito. Nara lagi din eh. Dito, dito. Nara ko ni mana ko hipos. Wala ko hipos. Ayan, resulta ko. Ngunit alam ko din ako. Bro, kanina ko na ako. Ay, ko. Pagkira ko sa inyo. Mura ya kay? Tay. Mura ya kay bago mo? Ay, pero lapa-lapa ra nga. De. Okay raman. Dili man sa dalig ka klaro. Ano ito rin? Ibali na, ibali, ibali. Ang katong iyan ni Zay Zay, be? Kuman gusto ko. Ibali. Kasi wala kang hapon na dyan. Oo, sa ina isa kong stove. Bira dito. Oh. Tapos ipapil mo nga ka, di ka kapil. Kung kang na isa nila ninyo. Ugit-ugit ang masamina. Iba may pagdidakpan sa hapon din na layo. Tara ka! Kali ah! Ang tira. Ibali lang. Dili ka, huwag ka na. Okay naman yan. Ay, kamakan naman ah. Di mo na Asa? makita. Kamakan Di naman. man ka makan man ah. Di man na makita ka yan sa nina ko. Kuha na, di karon na. Hindi naman yan. Kamakan mo lang. Di. Ay kamakan ra. Abi magdani na mo nito nagyata di pwede. Tanawan mo na. Kamakan ra dai duit. Ah, di kuya ma. Suot man. Kamakan ra dai boy. Ay, butang niya kay basa. Useless nga pagkuhanan do ko makawala iyo. Suko. Sa Dili gila. na, wag gabi ira na imong. Adili sa di siya kuan kay wala mo sa makaprosek unsa ka istorya man na sila. Ni mo pa Kakay, ko dali ka man. ayun na niya nanala niya. Magkon may magsupo na siya. Afternoon, everyone. My name is... Gimana ya guys? Orang bibit ka kurang kay. Ay naman ay kita sa buong lagi din. Ika tinggal ha? Iya. Guys. Bakit mo doon sa kasanina? Guys, basi mag-igit ka dito. Ay, pag-igit ha. Bagay manira to sa isa kasanina. Unya kay kaniman ipasulo. Yo. Kailangan mo gambot din at igit mo ka na yun. Hindi, ayo, sagdi. Kau tu papa hina-hina ay ni kuya hina-hinay. Magpuan dito. Wala, ayaw ko na imong baba. Kaya gusto ko din, anak mo. Ayaw ko sa mga baba. China kung sisida. Ha? China. Unsa man mo pag-ingon, be? China ko. China man ka. Nakapangita, malaki ka sa nina. Dito, may galing nakapusi ang tininda. Gidagan din ako. Dito sa Kabangasan. Diyan, madami. Una.
Kusus ang kani inon iyang sinina kay gikuan siya mama nagdubol ang kabalo pa ko tuaw sa to isa. Kini iyang magwang dani di man si Kuko mag si Ila ba. Dili man Uy, lakaw na mo dito. O man nagkabuto? A few moments later. Kaabot namin sa eskwelahan, so mauna dayon no unya si JJ gidala ni Ma'am Tata diri sa iyahang mga kidots no. Ini ni Ma'am Chi kay iyahang gipamik-apan. Gimik-apan ko man na, pero iyang gipamik-apan otro diya sa iyahang mga sa maestra. So anak din na sa maestra o mang-make-upay ni si kana ang Ma'am Chichi. So iyang gi make-upan si Prince ay si Britney aw si kini ang kuano bajay-jay nako o naa sa eskwela nagpinangita nako kay abi na kog asa tuwa day gidala dito sa Pikas nga eskwelahan nya si ko kami ni Kuko nagapas sa gimikay nang ngita mi niya unya kana sa si GR ga kuan po na siya istan kay gisugo man siya magkuan sa istan kay naapod si GR lagi kay naaman iyahang bata so naapod siya nag tan-aw pud sa iyang anakonda nga magpaso-paso karon so pagkahumada dahil nag kuan na siya nagporma na kay mo naman lagi na no mga kuan naman na sila magsugod na Hawirin niya ba kayo saan mo pag Karabi ayaw na. para
lang si Kakay na ang ni Kiay so mapadulong na siya og stage kay ipaila na niya ang iyahang warawara nga plug no aw na amatik na si Kaykay mo din na si Kaykay nga first scholar nga kamauna mo istorya o sa iyahang plug ceremony charot no og sunod ang iyahan pa rin mga classmate no kana daypod ang sila na magpaila sa ilang kuan lagi kay amo man na ang kuano kana ang ilang party ilang kuan UN day na nila so muna sila mga flag kana sila ano kay voice over ta sound sergyug voice over ang naa kay naa man lagi kontra ni YT so wow na magpaila sila mga kuan ug sa ilahang mga flag nagipanggunitan yan na po'y ako din dana ano lingaw gyapon mga bata na gyud na so ana sila mga bata unya kani din pud nag-assist ang mga maestra nya ka preschool man na to grade 6 so da bibo jud na kay kadaghan man kay sila no 31 na kabuok sila wala pa mong ganun mga buot ang mga bata mo gina asisan pa gina sila kay wala pa may mga buot nya matay nang new interest sa mua nya pagkaman po na perting uwan ng kusuking uwan din may gani kinani tambon sa nanay payong amuhang stage so okay ang tanan no na sila so si Ma'am Alter din ano shout out to ni Ma'am Alter na siya ang kanang assist sa mga bata kanang ila kana sila mga kana day puti siya nga bata ora siya ang kana may kayong mga bata magkay-kiay nga na po'y ako nani ang nakatampo na ni ang katarong pag-umangko na ko anak ni JR og anak ni ug mo po din ang akong paraday Philippines ko nung iya Philippine taon siya automatic dito naka-apel kay nakahuwa man lagi sa sinina lang basta ragod na sila mag kuano si kada po dayon mga kuan kapag kahubanda ni matik na po dayon na sila nang bunok ang ulan
ug panaghiusa ug gugman alang sa usag-usa. Hinaot nga kini nga selebrasyon magdasig kanato nga mahimo kitang mensahero sa kalinaw ug panaghiusa. Manguli na mi kay human naman mi og human ang activity sa bata. So naa si Jay Jay, naka Philippines na siya. Yan si Coco wala jud na siya ni apil kay paapilon di maapil. Unyi kini si China. Hi guys. Napildi ko nung China. Ug kuno di man Philippines. Napildi ang Philippines. Pildi man guys. Kay naaman best in costume wala sila. Puso ko na. Ayaw pagpuasa. Bantay ka na si kuya Uy. Unya na ba? Nya si Kakay gwapa kaayo. Gwapa kasi sang kuno. De picture sa unsa man? Ay una day dani. Dito ra. Ha? Wa man ni mo taro nga. Ang iya pong plug ingon ni Jay. So dani ra day mi kutob sa amo ang pag-video no. So nanguli na lang dayon mi pagkahuman dayon is dani ra mi kutob. Daghang salamat. God bless natong tanan og bye-bye mo bye-bye. Bye-bye.